Gipasidunggan sa 21st Davao City Council ang mga atleta sa Davao City nga nag-uli og mga medalya sa bag-uhay lang natapos nga Batang Pinoy Games 2025 sa General Santos City. Top 3 ang Davao City sa mga LGU sa tibuok nasod. Misaka ang ranking sa syudad gikan sa top 4 sa tuig 2024. Human nalagpasan sa Davao City ang medal tally sa Quezon City. Anaa sa 174 ka mga medalya ang nasungkit sa mga atleta sa syudad. 53 golds, 53 silvers ug 68 bronze medals. Ang Sangguniang Kabataan Federation sa Davao City ni pasaog resolusyon aron ipaabot ang pagdaig sa kalampusan sa mga atleta. Gipahigayon ang maong sporting event sa General Santos City niadtong katapusan sa Oktubre.